Nakita na to si Angkol ng ligwat mga idol. Ligwati kol. Wala na kuno si ayo mga idol. Mauy ang rakit, manuyak na lang karon. Unya iyaras ang bulkiton. Unya mga idol, na-challenge akong pagkabuhaton. Sakto kayo, kitagsa sila og ligid. Ang ligid ilang padaganon o kinsay unang maabot, mao'y mo daog. Na-challenge mag-odol. Kuha ko no, lumba ko no paligid sa tagsama mo ginatulo. Tagsama mo ng tulo. Ato sa ako ng inside. Oh. Kani? Oh. Kani? Oh. Ki. Usabot dai, ligi dai hangin. Ano na hangin? Hangin, yantas. Wow! Hangin, yantas. Wow! Nilupan ang espiritu ni Migukulapo. Abi niya og ang ligid ni buto. Kadelikado magsantil mo nga tong amigo. Iya pang gibasol ang iyang kauban kay ang iyang sigarilyo nga gidagkutan na subhan. Di malas kayo si Tarzan. Migo! Migo! Ali Migo! Kano sana to isit ang lumbaan ng ligid? Akong giklaro ang challenge nila mga idol para makapangandam na takaron. Kano sana to isit ang lumba sa ligid ba? Ato. Lupa baligid dito. Iyang giklaro og asa gyud ang finish line kay manglaktod siya katong walay traffic light. Asa man finish line doon? North Terminal. Oh, North Terminal. North Terminal. Na. Dila ba yung kwarta na to ana? 20 mil. Ki. 80 mil. Ki. Ay! Paspas kayo nakatando ang mananap. Sarel ka kanin duha nga praktisado man kayo. Sama. Ah, saman. Oh, tungkol. Sokol ka? Ako, taghan. Para makapalit ang babae. Para makapalit ang babae. Nag-igat-igat na sa ning tawhana. Unya kung naay babay nga musukol mo dayon og pangarol. Ug karon akong gipangutana si Angkol mga idol. Ano na ni batrabuhan mo diri dol? Why, extra na ko. Nahal trabaho na ko no kay ko. Ginaay daw si baklay. Extra ra kami ko? Ha? Extra ra ka kay bawo din mo bulkit. Ha? Ang gituluan. Kuma sa extra pa kadto na rin. Sa wala makahibalo mga idol, mangligwatay sa ni atong amigo. Ligwati kukol. Unya karon ang iyang lighter dili na musiga kay nabasa sa tubig kanina. Di malas gid kainig na ang tawhana. Kay kung ang ligid ni buto pa anhing na gyud ni siya. Daghan gyung malipay nga tagapo ni Rarya. Unya karon mga idol naay nakaila. Sa sticker mangayo kuno siya. Uy dol. Tulo. Basta sticker. Ato mi ko lapo ba nay bagong challenge. Iya ko pa ligid. Tagsa sila ni ligid. Ikan kulon padung balik. Kolon ba North Terminal? Ano terminal? Oh. Kaya kalihat ang kinintos niya. Ah! Sigurista gyud ning tawhana mo bali naman hinuon siya. Pino madaan. Ha? Mutubil man ganin ang motor ba sa gasolina? Haskang ahaka, mutubil mandaan di ay siya. Unya akong giingnan nga sa ligid makadaog ba siya? Di mi kadaog alsaan na gani pa balitad na gani. Wara. Eh sige ko no, suwaye ko no. Nya ugmalta ni. Usa ka kulapo. Maglakaw ka dito porsinto ha. Kay kay daan motor. Oy, nahala. Palakaon mahinuon ko aning tawhana. Gitagaan naman hinuon ko kondisyon ani niya. Ay lang na siya pamulkit tricycad. Oh, tradikan na kadili ka kada kung ligid. Si Migukula pumayo lang sa tricycad kuno kay dali ra bulkiton. Unya mga idol, hapit mi maintonses. Kay ang truck diriyot mangligis. Nalimtan sa driver og handbrake. Pasti lang kuyawa ni Migukula po. Buha di amigo oy. Nagyaw-yaw nga tong amigo. Kay gitugkan siya nervyos kuno. Tiaw mo na truck ni Dagan walay nagmaneho. Ang driver iyang giingnan nga sa pare pablisingan. Gamaya na lang tuwang. Hapit na ikaw bigo. Makabayad yung kang oras. Tanawa, magpabayad yun ang mananap. Unsa may kastorya ni mo bigato nga dagan nila sa kenan way tao. Oh, kana siya. Duda ko na, nay agta na. Naunsa, agta man o'y gipasangin la niya. Og na damage pa kong motor pila kay Oh, na. Unta may ko na to. Rito pa siya. ya. Oh, ipo na to ang sakyanan. Ika na mo drive. Uy hala, ang sakyanan ipakuha mahinuon niya. Nga ay.